Kapin 300,000 abot sa mga mag-uuma sa Egbo sa Barangay Pangalalan, lungsod sa Sindangan. Kini pinaagi sa ilang kanunay nga pagkugi ug pagtinabangay. Alang sa dugang detalye dawaton nato si Lori V. Kabiling. Dili lang sa pagpananom, kundi lakip sa pagbaligya sa ilang abot ang nakatunan sa mga mag-uuma sa Igbo. Dinhi sa Pangalalan, Sindangan, mapalit na dinhi sa ilang giabrihan nga mini market, daplin sa National Highway ang ilang mga produkto. Mamahimo nang mapalit ang produkto nga talong sa mga mag-uuma sa Igbo sa Barangay Pangalalan, lungsod sa Sindangan sa ilang giabrihan nga Igbo Mini Market daplin sa National Highway sa maong barangay haduol sa ilang umahan. Gibutyag ni Mr. Josery Alombre, presidente sa Pangalalan Igbo Farmers Association, nga miabot og kapin 300,000 ang kinatibuk-an nilang halin, din ang 50,000 niini matud niya mo'y halin gikan sa ilang Igbo Mini Market. Daghan sumala niya ang manghapit nga mga motorista, gani lakip mga rural bus muhunong diri para mamalit sa ilang produkto. Kaduha sa usa ka semana sila mag-harvest sa usa ka ektarya nila nga talungan ug makatapok sila og 500 kilos hangtod 1,000 kilos sa usa ka harbisan. Nini siya nagpasalamat sa Igbo program sa kagamhanang probinsya sa administrasyon ni Governor Roberto Uy sa kalampusan nga nakabuot sa ilang asosasyon. Ang among area sa diha dito sa Pikas, nakabahin nami og 146,000. Ang among membro dito is 21 kabok. Dayon nabalhin mi diani, ang among membro na po diri karon is 45. Dayon mao ni karon ang among kuan, ang among nahalin na 166,000. Dayon ang tanan nga total sa among halin gikan dito sa Pikas is 312. Tungod sa nakita dito sa miagi nga kuan sa talungan namo, na batanon nga nakapalit og cellphone. Dayon sa pagkakaroon daghan na pong nangapil kay tungod nga naapoy naka-income nakapalit og cellphone ana sila. Sa usa ka semana kaduha mag harvest, sa usa ka harvestan labing ubos is 500 gyud. Ag sa miagi abot ni siya og 1,001 ikakuan nga harvest ikal 5 nga harvest. Diani sa kuan diani sa highway nga amo ang gihimo nga kaning mini market nara gyud po mong palit daghan kay hunong man. Samtang si Romelo Alombre usa ka batan-ong miyembro sa maong grupo sa mga mag-uuma sa Igbo ang lipay kaayo nga mipaambit nga nakapalit siya og cellphone nga magamit para sa iyang module gikan sa 7,000 niya nga bahin sa ilang pag-uma. Mga naabot na panahon na nakabahin ako sa akong kwarta, nalipay kay ko na ako'y 7,040 pesos. Sukat siya nga kwarta, wala lang pila ko siya giwalda sa ako ang pag mga laylo-laylo o sa atong gitawag og mga bisyo. Ako to siyang gigamit sa tarong. Ako to siyang gigamit pagpalit sa akong cellphone nga magamit ako sa akong module because as a senior high school student, kinahanglan ako ang isa ka cellphone para lang makapasar ko because Google can help. Daghan na ang nainganyo nga moapil sa mua, daghan na pong batanon nga makasaligan kay sa panahon karon dili na ang mga tiguang ang nagkalisod pati na ang mga batanon. So ako lang ihangyo sa tibok sa Zamboanga del Norte na dili lang ang mga tiguang ang dapat mag-uma kay kitang mga batanon kusgan ta og makasaligan ta mao to improve sa ila ang kaya pud nato. Samtang nang hinaot si Kapitan Jonel Tacloban nga magpadayon ang Igbo program alang sa katawhan. Gipaabot sab sa kapitan ngadto ni Governor Uy nga unta masumpayan na ang gisemento sa probinsya nga Barangay Road gikan sa Pangalalan hangtod sa Sitio Liparak. Mananggob, mahinaot na gob nga unta mapadayon kay programa para sa makatawan diri sa sakop sa atong sa Zamboanga del Norte. Gob naabot ta koy ihanyo atong naging nga tuig nga konsyal po kani among barangay nami gipangayo nga road concreting. Bisan pa man nga ang mga katawan nga nagumili among ni ginegosyate ni Sahir Hamok isa rin sa nintabang nako sa pagpasabot sa mga katawan kay kaning di man kalikayan sa eleksyon na amo tay kontra ato pong katungod og kinsa atong pilyon. Pero ang mga tao wala nila na balanse. Ug kanang atong gihatag nga kayuan panahon nga wala sa atong katungganan di man na madalas tumbalay nga atong lukuton. Pero sa ngadto ang mga katawhan ang presidente
sa maong sitio Purok, nakasabot sila. Munang daghang salamat, bisan pa man nga makatawa natong mga panahon na nagumili pero nang walang puson. Muna ako ipaabot ni Gob, maunta matagaan pa mig sumpay ani among gipangayo nga 500 meters na concreting. Marang gipangayo Gob, maunta kani among concreting nga 500 meters nga imong matagaan ng pagtagad. Ug daghang salamat sa iyong programa labi rin sa Igbo. Sumala ni Mr. Saher Hamok nga tumong sa pagbukas sa Igbo Mini Market nga makatun ang mga mag-uuma dili lang sa pagpananom kundi lakip kung unsaon pagnegosyo o pagmarket sa ilang produkto. Nasayran nga nag-abrisab og Igbo Mini Market sa Barangay Binuangan ug Upper Inuman ug gitinguha nga ang tanang asosasyon sa Igbo sa Sindangan makalusad pod niini. Ako karon mapasigarbuhon nga akong ipadayag kaninyo ang among pag-abri gikan sa June kahantod karon ang among Igbo Mini Market nga diin kining usa ka Igbo Mini Market dili lang ang tumong og katuyuan nga mupahalin sa amuang mga products kundi makakat-on usab ang atoang mga farmers dili lang sa sige nilang atiman sa tanom kundi they know how to market their products ug nasulod po na sa akong una-una tungod kay akong gibalik ang ako ang formal course ug nag-research ko sa akong makaraan nga books about marketing authored by Sir Val and Sir Winlo Balyada. Nga din, akong giklaro, akong gitanaw kung unsaon ako pagpa-input sa tuang mga farmers ang mga techniques, unsaon pag-sale sa ilang products. Nga karon nakita nako nga kini mo'y pinaka unang giabrihan ako ang Barangay Pangalalan nga karon may kwarta na sila 50,000 plus sa halin sa ilahang Igbo Mini Market ug usab atong giabrihan ang atuang Barangay Upper Inuman nga kung dili kumulang nanapod sa mga 40,000 plus ang atuang Barangay Binuangan nga karon bag-o pa lang sila ni abri 22,000 plus pod ang ilang halin sa ilang duha ka semana nga pag-abri sa Igbo. Usab ni ana akong ipabot nga dili lang ang tumong kinilang nga mga area kun dili lakip ang kinatibuk ang Igbo dinhi sa Sindangan nga diin sila mismo kini nga knowledge dili na ni talks about money, it talks about the ideas their mind nga ilang magain because of this nga maong pag-lunch namo sa moang Igbo Mini Market. Nakita nako nga dako kayo og katabang og they learn kung unsaon gyud ang pag-sale sa ilang products. Nakasabot sila kung unsa day ang kinabuhi dili lang sa sigig pananom kundi lakip ni ana ang ilahang pag-sale sa ilahang products dinhi karon ang ilang mga techniques nga nakatunan dili na mawala sa ilang tagsa-tagsa ka mga hunahuna ug galimpatakan. Gikan dinhi sa Pangalalan, Sindangan, Lori V. Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agri Balita, Lady Meriluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.